Jeremias 44. Gisultihan ako sa Ginoo bahin sa tanang mga Hudeyo nga nagpuyo sa Ehipto, sa mga syudad sa Migdol, sa Tapanhes, o sa Memphis, ingon man sa nagpuyo sa bagatang dapit sa maong nasod. Ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Diyos sa Israel miingon. Inyong nakita ang kadaot nga gipahamtang ko sa Jerusalem ug sa ubang mga syudad sa Juda. Guba gihapon kini hangtod karon ug wala nay nagpuyo. Gibuhat ko kini tungod sa akong kasuko, kay nagpakasala man ang mga lumulupyo niini. Naghalad silag mga mananap nga gisunog ngadto sa mga Diyos-Diyos nga wala simbaha sa inyong mga katigulangan. Kanunay akong nagpadala kaninyo mga propeta nga nagdili kaninyo sa pagbuhat niining daotan kaayong mga butang nga wala ko kahimut-i. Apan wala ninyo sila tagda, wala kamo muhunong paghalad og mga mananap nga gisunog ngadto sa mga Diyos-Diyos. Busa nasuko ako pag-ayo kanila o gipahamtang ko ang akong kapungot ngadto sa mga lungsod sa Juda o sa kadalanan sa Jerusalem o gisunog ko sila. Hangtod karon kining mga dapita nagpabiling guba o makahadlok nga talan-awon. Busa ako, ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Diyos sa Israel, mangutana kaninyo nganong gibuhat ninyo batok sa inyong kaugalingon kiningil-ad kaayong butang. Buot ba di ay kamo nga mahiagom sa pagkalaglag ang mga lalaki o mga babae, ang mga bata o ang mga masuso, o sa ingon ni ana mahurot kamog kamatay? Nganong inyo man akong gipalagot tungod sa inyong mga Diyos-Diyos o sa inyong paghalad ngadto sa mga Diyos-Diyos sa Ehipto diin, ana-ana kamo magpuyo? Gibuhat ba ninyo kini aron malaglag ang inyong kaugalingon ug aron mahimo kamong kataw-anan sa mga nasod o gamito nilang tunglo ang inyong ngalan? Nalimot na ba kamo sa tanang mga buhat nga daotan nga nahimo didto sa mga lungsod sa Juda o sa kadalanan sa Jerusalem nga gihimo ninyo o sa inyong mga asawa o sa inyong mga katigulangan o sa mga hari sa Juda o sa ilang mga asawa? Apan hangtod karon wala kamo maghinulsol, wala kamo mahadlok kanako o magkinabuhi subay sa mga balaod nga gihatag ko kaninyo ug sa inyong mga katigulangan. Busa ako, ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Diyos sa Israel, mulaglag kaninyo ug sa tibok Juda. Silutan ko ang katawhan sa Juda nga wala mabihag ug mipili gayud sa pagpuyo sa Ehipto. Laglagon ko usab silang tanan nga inilaman o dili, mga matay sa Ehipto pinaagi sa gubat o sa gutom. Mahimo silang talan-awon nga makapakurat, mahimo silang kataw-anan o gamiton ang ilang ngalan nga usa ka tunglo. Silutan ko silang tanan nga nagpuyo sa Ehipto sama nga gisilutan ko ang Jerusalem pinaagi sa gubat, gutom ug mga balatian. Walay usa sa katawhan sa Juda nga nahibilin ug mipuyo sa Ehipto nga makalingkawas ug mabuhi. Walay usa kanila nga mahiuli sa Juda nga buot nilang puy-an pag-usab. Walay mahibalik gawas sa pipila kakagyo. Unya ang usa ka dakong tigom sa tanang mga lalaki nga nasayod nga ang ilang asawa naghalad ngadto sa mga Diyos-Diyos ug ang tanang babae nga nagtindog didto lakip ang mga Hudeyo nga nagpuyo sa bagatan sa Ehipto,
Daghan sila kaayo, miingon kanako. Dili kami mamati sa gisulti nimo kanamo sa ngalan ni Yahweh. Buhaton namo ang tanan nga among gisaad. Magsunog kami insenso ngadto sa Diyosa nga ginganlagray na sa langit. Ug maghalad kami kaniyag mga ilimnon sama sa gihimo namo ug sa among mga katigulangan. Sa among hari ug sa among mga pangulo didto sa mga lungsod sa Juda ug sa kadalanan sa Jerusalem. Niadtong panahona daghan kamig makaon, mauswagon kami og walay kasamok. Apan sukad nga mihunong kami sa paghalad og mga ilimnon sa rayna sa langit, wala na kami makaon ug ang among katawhan nangamatay sa gubat ug sa gutom. Ug midugang ang mga babay sa pag-ingon. Sa paghimo namog pan nga giporma sama sa rayna sa langit, ug sa paghalad namog mga ilimnon ug uban pang mga halad alang kaniya, miuyon ang among mga bana sa among gibuhat. Unya miingon ako sa tanang katawhan. Bahin sa inyong mga halad ug sa inyong mga katigulangan ug sa inyong mga hari ug mga pangulo ug sa katawhan sa nasod didto sa mga lungsod sa Juda ug sa mga kadalanan sa Jerusalem. Nagtuo ba kamo nga wala masayod ang Ginoo niini o nalimot siya niini? Hangtod karon anaa naggunob ang inyong nasod ug wala nay nagpuyo niini. Makapakurat kining tan-awon o gigamit nga tunglo ang iyang ngalan kay dili naman maagwanta sa Ginoo ang inyong pagkadaotan. Miabot kaninyo ang kalaglagan ug anaa pa hangtod karon. Kay naghalad man kamo ngadto sa mga Diyos o nagpakasala kamo sa Ginoo. Wala kamo magkinabuhi subay sa iyang mga pagtulunan nga pahimatngon og mga sugo. Gisultihan ko ang tanang tawo labi na ang mga babaye sa giingon sa Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel ngadto sa katawhan sa Juda nga nagpuyo sa Ehipto. Kamo og ang inyong mga asawa na naad ngadto sa rayna sa langit. Gisaad ninyo ang pagsunog og insenso ug paghalad ug ilimnon og gituman gayud ninyo kini. Busa padayon na kini. Ug karon timan-i ang saad nga gihimo ko kaninyong tanan mga Hudeo didto sa Ehipto. Dili nagayod ako mosugot nga bisag kinsa kaninyo manumpa pinaagi sa pag-ingon. Ipanumpa ko sa ngalan sa Ginoong Dios. Dili ko gayud tugutan nga kamo muuswag. Laglagon ko hinuon kamo. Kadaghanan kaninyong taga-Juda nga nagpuyo sa Ehipto mamatay sa gubat o sa sakit gawas sa pipila ka buok nga makalingkawas sa kamatayon og sila mahiuli sa Juda. Unya masayran sa katawhan sa Juda nga nahibili ni adtong miadto sa Ehipto kun kinsang mga pulong ang matuman. Ang ako ba o ang ilaha? Ako ang Ginoo, maghatag kaninyong ilhanan, nga silutan ko kamo din hinining dapita og matuman ang giingon ko, nga laglagon ko kamo. Itugyan ko si Paraon Hopra, nga hari sa Ehipto ngadto sa iyang mga kaaway, nga buot mo patay kaniya sama gayud sa akong pagtugyan kang Sedekias nga hari sa Juda, ngadto kang Nabucodonosor nga hari sa Babylonia nga iyang kaaway ug buot mupatay kaniya.